Masakit man mawad-an ta og uyab, masakit jud mawad-an ta og ginikanan. Kahibalo mo og ngano, kung ang uyab mawala, dali ra na nato makit-an. Pero kung ang atong ginikanan na ang mawala, bisan libuton pa nato ang tibuok kalibutan, dili na nato sila makit-an. Mao nga sa naa pa ang atong ginikanan, atong palanggaon, respetoon og higugmaon, para wala sila'y mabati nga kaguol kung pananglit nga mawala na sila dinhi sa kalibutan. Pero kining uban, tubag-tubagon ra ang ilang ginikanan og suklan. Unya, kung adto sa uyab, grabe ka sweet, naatanan ang concern ug ang kabuutan, murag dili makabuak og pinggan. Pero sa ilang ginikanan di ay to, walay mga respeto ug walay mga batasan.